Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Ang mga tawo nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, ang adunay duha ka saput, kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay bisti, ug ang may pagkaon kinahanglan mubahin niini sa walay pagkaon. Unya may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag, ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo, unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw kamo paningil og labaw sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab, unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos kun sa pagbutang-butang, ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao, ug nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Nagunaw-na sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw pa kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas, ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tawo sa nagkalain-laing paagi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, anian nata sa ikatulong Domingo sa Adbyento. Paspasa no? Kadali sa panahon. Tunga-tunga nata sa bulan sa Disyembre, ug nagkaduol na ang paghandom nato sa Pasko sa pagkatawo sa atong Ginoo. Kining Dominguha gitawag ni nga Gaudete Sunday, Domingo sa kalipay, Domingo sa pagmaya. Nagmalipayon ta kay haduol na ang atong gipaabot. Nagmaya ang kalibutan kay ang atong gipaabot hapit na muabot. Ug mga igsuon, niining panahon sa Adbyento, kabantay tingali mo, atong masugatan, atong madunggan, ug atong mabasahan ang ngalan nga Juan nga magbubunyag. San Juan nga magbubunyag. Usa ni siya sa mga characters na starring niining panahona. Saint John the Baptist. Siya usa sa mga actors nga kung panahon sa Adbyento atong madunggan, atong masugatan ang iyang ngalan. Busa nining akong pagpaambit karon mga igsuon, tutukan ta ang mga tubag ni San Juan nga magbubunyag ngadto sa nagkalain-laing tawo nga nangutana niya. One, the same
question. Ningon ang maong mga tao, unsa man or unsa may among buhaton. Nya lain-lain man nga mga tao, duna say nagkalaing tubag si San Juan. Sa unang tubag, atong makita mga igsuon nga gipakabililhon ni San Juan nga magbubunyag ang pagpaambit. Pagpaambit ngadto sa mga nagkinahanglan. Nga maantigo ta mo paambit. Share something to the poor. Mao to'y unang tubag ni San Juan nga magbubunyag. Pagpaambit. Ug tuod man kining panahon na karon, siguro ko daghan na ang mipaambit. Basin na pay pipila diha, wala pa kapaambit. Nya doon ako'y tutukan ta kini nga kasinatian nato. Andam ba bata mo paambit kining mga naay manaygon? Dili ba ka ang uban nato kamong naa sa panimalay karon? May nga white tao. Ato ding ang immediate reaction, baliba dayon. Dili ba di ta kapaambit maski jutay? Siguro ko nga mi effort sila og panaygon kay duna sila'y panginahanglan. Dili tingay nato mahatag ngadto nila ang ilag yung panginahanglan, pero at least nakaambita mihatag tagtampo maski gamay diha sa ilang panginahanglan. Kung dunay manaygon, ako mag-awhag ninyo. Aside nga inyong tanawon tanawon ta. Pero ay gyud kalimot, no? Nung kamubali dayon, hinaot andam ta sa pagpaambit. Example na, pero for sure daghan tag masugatan. Kamong mga ninong og ninang, ay namog tago, oy, ipaambit maski gamay. Ako igo pod ko. Pagpaambit sa mga ngadto sa mga nagkinahanglan. Ikaduha nga tubag ni San Juan. Nag-auhag siya kanato sa pagtahod, pagtinahuray sa atong isig kataw, dili unta ta magmapahitason. Mga igsuon, niining pagtahod sa atong isig kataw, ang nangutana ani, kubrador sa buhis, inilang nga makasasa sa ilang panahon. Nya unsa may para nako, unsa kahay pag-concretize ani somehow sa atong kasinatian. Ang pagtahod sa atong isig kataw nga dili ta magmapahitason ba, di ta magpalabi sa atong kamapahitason. Ang akong buot ipasupot ini nga sanglitanan mga igsuon, kini bitawng kumusta naman ang atong pagpakighiuli sa atong gikabungulan ba? Sila nga mga lahi ug batasan nga di ta usahay kauyon nga atong gikalagutan, kana ba? Andam pa ba tamo tahod ani nila kay tao baya sa di sila? Ya sa atong pagtahod, hinaot dili ta sarado nga makighiuli nila. Kay basin andam na sana sila nga makig-reconcile. Basin nangita lang nagnindot nga tiempo, basin giagad-agad lang pod ang dagan sa panahon, pero ayaw dugaya. Kung makahimo kita, para nako nindot na siya nga Christmas gift. Nga maantigo ta muduol sa atong isig kataw niining panahon na karon. We will reconcile with them. Para nako sakto nga pagtahod sa atong isig kataw kung andam ta makighiuli.
Sila nga atong gikabungulan, sila nga kita ba ilang gibungulan, no? Let us be open. Let us try to sugdi lang God o greet. Good morning diha sis. Good morning diha bro. Morning diha silingan. Oh. Pagtahod niya sa hinahinay atong mabatunan ang pagpakighiuli. Ari ko sa ikatulo, kay basin nibalik mo katug diha ron. Ang ikatulo, mga igsuon nga tubag ni San Juan nga magbubunyag, nag-auhag kanato sa pagbuhat sa husto ug pagtinarong diha sa klase sa trabaho nga naa nato. Buhaton ang husto ug tarong, magtinarong diha sa atong trabaho. Kaya ang nangutana ani niya God, sundaw, nakapangutana ang maong sundaw, unsa pa maiyang buhaton. Ang tubag ni San Juan, pagbuhat sa husto, pagtinarong, ayaw pagpanglupig, kaya abig din ni kasukol nimo, imo na ning tamayon, no? Ang ako sad nga sumpay ani ba nga somehow sa atong kasinatian, no? Oy, nanay mga nakadawat og 13-month pay. Na 13-month. Napoy uban Christmas bonus. Sa ako bitaw sa pipila ka tuig ang milabay, dugay kay ko nakagets ani, abi gyud ako ang Christmas bonus, mao na ang 13th month. Napamanggid duha manggid na. Lahi gyud ang Christmas bonus og 13th month. Ang uban nagtinarong ka silang trabaho niya, mo pa'y unang mangayog 13th month. Katong mga nagtugtog, katong nag-absent trabaho, mo pa'y magdali sa Christmas bonus. Ngano man na? Mga igsuon, hinaot, mutanaw tabalik, kumusta man ang atong pagbuhat sa husto ug pagtinarong. Nya inana ta somehow ka-entitled nga mangayo dayon sa atong sweldo. Nya ang atong performance deserve ba sa gihatag ug nadawat nato nga sweldo? Mga igsuon, kining tulo ka mga tubag gikan ni San Juan nga magbubunyag. Pero musugotag sa di, mauni ang kinabuhi, mauni matang sa mga buhat ug lihok baya sa Dios diha sa iyang pagpuyo uban nato. Una, ang Dios wa baya magmakuwang sa pagpaambit sa mga butang nga atong gikinahanglan. I hope we see that. The Lord is so generous. Grabe mo paambit ug mga butang nga atong gikinahanglan. Sayod siya ug kita mo dagkot na gani, mo ampo, mangayo na, di siya magpanuko sa pagpaambit sa mga butang nga atong gikinahanglan. Ikaduha, ang Dios dako kay pagtahod sa matag usa kanato. Pinaagi, makita diha sa iyang paagi sa pagpakabana ug pag-atiman nato. Bisan sa atong nagkadaiyang mga sala, wa gyud ta niya tuguti nga mahitumpawak. Grabe na nato kadautan sa atong batasan, pero ang Dios nagpakita siyang pagpakabana o pag-atima nato. Kamatapata karon. Nakakaon pata karon. Ikatulo, ang Dios andam nga mibuhat ug padayon nga nagbuhat sa iyang misyon sa kaluwasan. Padayon ang iyang pagluwas nato, even if and despite our laziness sometimes, diha sa atong pagpasagad, pero ang Dios padayon nga nagbuhat, padayon nga nagaporma, nga doon napatay kalibutan karon. Bisan pa mas makatalagman, ang Diyos padayon
nga nagbuhat siyang pagluwas din hinato. Nya kining mga butanga, mga igsuon, hinaot, himuon taning rason nga maglipay ug magmaya kita. If we see a person, if we experience some blessings being shared, dunay usa nato or daghan nato nga maantigo mo paambit, ikalipay nato di nato lainon og sabot. Kung dunay mga tao nga andam na nga makighiuli ug anaa gyapon ang pagtahod, andam gihapon mo padangat sa puangod, compassion ug kaluoy. Makakita pa ta ani, gikaluyan pa ta, malipay ang tataana. Di nato ikasakit sa buot. Kung ang dunay matag usa nga naningkamot sa pagbuhat sa husto, bahalag usahay, lainon og interpret, ma-misunderstood, panpadayon nga nagbuhat sa maanindot nga kausa, ikalipay pod na nato. Do na kitay rason nga maglipay og magmaya. Kung padayon ang pag-inambitay, pagtinahuray, ug pagbuhat sa husto.